dilaan mo. Saan? Para dili sa pan. Sa mama. Kung mali sa bading. Una, makay naka sa panig. Iputang ang ilo sa silid. Aron, maoy pasangilan. May sikba. Kedua, kung makaina ka sa banig, inom ni mo. Itulo ang atok. Pero kung maingon siya na wala manulan, inom ni mo. Tangi ang ilaga. Alright, may sikba. Katulo, kung makaina ka sa banig, ano dayon usayo? Aron, papa, nginlan, mansika, maura to, ano na diya? Ano